500. Wow! Agay! Woo! Wala humana, nabuak na! 500! Hala! 1, 2, 3, 4, 5. Merry Christmas! Okay, kita mo itong modula sa tunga kay natay premyo 500 pesos. Let's go! Patunga. Okay, patunga lang. Let's go, let's go! Gay! Sige. Gay! Tunga. Okay, 500. Okay. Wanilain. Yeah, wanilain. Sige, tapok mo! Ang iyong buhaton is magbutang ko dari itlog. Ngayon, maglinya mo dito, puli-puli, taptapan niyong mata. Ngayon, tuyok mo katulo. Ngayon, kamo na'y bahala mo doon sa itlog ng bunalan. Ang magkay ko, 500 pesos. Yun! Ay, natin ka, dala, ayaw na. Okay. Ayaw mo pa doon ha! Padol, katulong mga player mo, buwan. Oy! Tulo lang kapunan, pandili may go, lain na po. Taptap mata. Dara! Kanara, puli-puli ra. May na, hindi makita. Hoy, naatoy Christmas si Chris! Kanara! Sige. Basta mararaw no sa iba naman. Ayo, kanta sa tagiya. Okay. Mayroon magsama kayo. Allah! Ayaw isang! Pagilom ra! Agak maayos ni Kagoy. Tita! Tolo game. Woi, labot anak, buang. Okay, game. Patay mabunalan taga pila ni Ron. Crazy, itlog na. Hello, game. Oh, kanan dito.
ikaw na sila. Lagi timanan ng bato, oy. Gitimanan, nagbato, oy. Mabita. Timaman ka. Game! Ikaw na lang kapit. Timaman ba to? Oh, bato na. Kana. Kana. Ge. Balik, balik. Gusto wa na lain. Asa mo ka pauli ka? Matay ang motor. La bunal. Bunal. Bunal tiya, bunal. Apil mo, apil mo. Ah, kita. Game! Itlog ni John John. Pusang itlog. Patay! 500. 500! 500. 500. Sige, bati ka na. Ayan, giro-giro ka. 500. Bang! Agay! Woo! Wala humana, mabuak na. 500. Ay, nakaplay. Hala! 2, 3, 4, 500! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy New Year!